Muling pagsulod na sa Semana Santa, gilauman usab ang Bul-og sa mga pasahero. Sama na lang sa Mactan Cebu International Airport din 31,000 ngadto sa 33,000 ka mga pasahero ang gipanglantawan. Siloan meron din na adunay live update nini. Bye! Lan kay taas ang bakasyon karong Semana Santa, ilabi na kay wala na mga restriction sa pandemya, gipanglantawan nga mas daghan ang mga pasahero nga mamauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya o baka mularga sa gawa sa nasod karong tuiga. Kay may trabaho pa karong adlaw ug may klase pa usab ang ubang mga eskwelahan, dili pa ingon ni ana kadaghan ang mga pasahero sa Mactan Cebu International Airport. Gipanglantawan ang bagang Bul-og sa mga pasahero sugod sa Miyerkules Santo hangtod sa Domingo, Marso 31, labing daghan sa Huwebes ug Biyernes Santo. Matud ni Di Verano, Corporate Affairs and Branding Manager sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation, nga karong tuiga gipanglantawan nga naa sa 31 ngadto sa 36,000 ka mga pasahero ang moagi sa Mactan Cebu International Airport. Last year was around 25 to 26,000, so we anticipate an increase in terms of the percentage of passengers coming in. While 2022 and 2023 we're still experiencing recovery, I think now is the start talaga of the rise of the number of passengers coming in. Labing daghan niini mga inbound passengers sa mga domestic flights. Gawas nga dunay daghang mamauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya alang sa pagtimaan sa Semana Santa, usa-usab ang sugbo sa mga paboritong destinasyon sa mga langyaw nunod sa kadaghang mga beach resorts ug dive sites. Sama na lang niining Baneng Ferate nga dinhi magbakasyon sa Sugbo uban ang ilang PhilAm nga pag-umangkon. Ito kasi parang this is the reward for this little boy, little big boy, kasi nanalo siya, nag-champion sila sa basketball. Kay dili usab buot sa Baneng Maraon nga madungan sa dasok sa daghang mga pasahero, busa karon pa lang mibiyahe na sila paingon sa Camigan Island. Kay naami Grand Reunion alumni sa among batch 1989. Kagahapon, giinspeksyon na ni MCIA General Manager Julius Neri Jr. ang parehong Terminal 1 ug Terminal 2 sa Mactan Cebu International Airport, diin na pahimutang na usab ang mga help desk. Gihigpitan na usab ang seguridad sa duha ka mga terminal. So our job with our help desk is to make sure that seamless ang arrival nila, and they will not encounter problems. They will be able to go to their destination as soon as possible with minimum inconvenience. We also did preventive maintenance services for air conditioning units just so the passenger experience isn't compromised. And then in terms of our concessionaires here, they're going to operate longer hours. They've also ensured that the inventory is sufficient for the entire duration of the Holy Week. Sa mga nagplanong mobiyahe karong Semana Santa, sigurado ang nakapabook ng daan sa inyong mga flights ug makig-coordinate sa mga airline companies. Ug sa adlaw mismo sa inyong biyahe, mas maayo nga maabot na kamo sa airport 2 ka oras o baka 3 ka oras sa dili pa ang inyong flight. Plan? Okay, daghang salamat, Loan Merondina.